Ang napatuman, gikan sa pagpaayo, pagpatungkol sa mga istruktura, hangtod sa pagpalikon sa espiritual na kinabuhi sa mga parokyano. Mga panalitan sa iyang mga proyekto, new parish office, covered court, concrete perimeter fence, cemetery chapel expansion, ang tulo natong TV installation, repainting of ceiling, kadilaan sa sementeryo or Dagkong Cruz, retablo and altar makeover, mga new pews kanang atong mga bago nga mga lingkuranan sulod sa simbahan. Tungod niini atong makonsidera na so far si Padre Dennis ang pinakadaghang nahimo nga proyekto sulod lamang sa unang katuig niya mapagdala sa pamilya. Kung kumain sa kini ang duha sa tuig ng pandemya. Sa duha ka tuig ng pandemya, lisod ang project. Pero si Padre, grabe, nagpahimo siya o covered court. No? Usad sa iyang katong kontribusyon, ang pagbukas, pagdugang sa mga misa sa nailaing zona, aron daghan pa ang makadungog sa pulong sa Dios ug makadawat sa mga sakramento, mga anticipated masses or misa legal.